Tsa, hurot-hurot ng akong kontra. Tungod aning ako ang guma nga purting hinigua. Pero samdan ako. Oh, lahom na kayo ang kinikita nila. Tingnan lang yung hutdon yun ako ang inyong pamilya. Di pwede nga pinlan mong kusa. Ikaw lupad-lupad. Ay, kirig. Napaisay. Ibatog na sa kaimo na sa nagkititon. Sige. Wa pag hindi mo mapuo di ay. Gawas. Nagutako pa ka diya sa lao. Yamat. Kada ko ay kaya nagputi. Itong uban. Nang lupad. Tuas kong silingan. Ang ngayon, masag ng mga silingan na kay sus. Pida. Murag mga igsuo siguro na nila ng mga bata. Tinagtapok. Kanang pamilya na. Doon ko nagkuha. Ang duulon. Agad, hindi mo na langam yung sagpa. Nang mo na. Sorry dong eh. Langam din na sa... Agay, iyot niya. Ako ang nangitlog. Uy mga anak! Asa mo diha nga? Asa mo bulti mang inyong kuanan niyo? Nagkikig lang nga po. Amo ba? Oh, ala limpyuhin na ninyo ang lamisa parang di mo lamukon, alam mo, nasayo pa ko. Di mo langawon. Una nga, ari sa mo dire, limpyuhin na niyo tanan parang wa lagi mga langaw dire nga maglupad-lupad. Ay mulakaw ko kay adto ko sa uma. Ha? Batay gani yung mga langaw nga di maka sig pamaak lang yung sabad ha. Adto na ko. Naglangaw itong balay mo. Karon mo. Niara di mo natapok rin ha. Ikaw yamod kabigop. Sa! Lagbot. Oh! Napido yung say. Daray. Kini. Nadira sa utang. Ayaw ko. Dara. Kini. Ayaw ko. Ayaw langas kay. Ayaw ko. Malintik. Uy, kira. Itlog. Ayaw ka lang. Di, Da. kita sa itlog lang. Itlog langaw to. Uy, sana. Sa may gibuhat mo sa kong mga anak. Kinsam day ka. Ako ni mga anak. Imo ni mga anak. Oh, manong imo man nagpasipanang imong labti-labti ka na last ko. Sa inagti ko. Langaw man eh. Sa langaw ng imong labti ka ng mga agtang. Kita ka na. Di ka une. Sa anak mga mananapa. Unya, usay pagtuon mo niya ang akong mga anak. Mga langaw na. Inyo din yung pamilya. Ha? Ikainahan. Ako. Oh. O ikainahan. Nga naman, nga lalaki makagtingog. Oh, siyempre dublika lang din akong tingog. Dublika. Pwede ko mababay? No.